Tatak RMN. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Mga igsuon, ngano nga kanunay natong giisa ang atong Ginoong Hesukristo diha sa atong pagtuo. Nga diha gayod sa dihang gabitay siya sa cross, nga giisa siya sa Kalbaryo, aron pagapatyon. Ngano nga ang maong okasyon, ang maong hitabo, kanunay natong handumon diha sa atong kinang gitawag na tog handumanan, kon simbolo kanang atong Santo Kristo sa atong pagtuong Katoliko. Ngano nga kanunay natong giisa nga unta na humanaman kadto nahitabo dito sa Kalbaryo ang kamatayon ni Kristo atong Ginoo. Ang tubag ato kanang mabasa ug masabot sa giasoy ni San Juan sa Kapitulo 3, versikulo 14 atong basahon. Sama nga giisa ni Moses didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga
nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Okay, mao kana ang giisuwat o giasoy ni San Juan sa Kapitulo 3, versikulo 14 nga matud pa atong husbon. Sama nga giisa ni Moses didto sa kamingawan ang bitin nga bronze, no, sa ubang hubad tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Giunsa man ni Moses pag-isa katong bitin nga bronze o tumbaga nga kung atong sabton ribulto sa usa ka bitin nga tumbaga. Giisa kana ni Moses dito sa kamingawan. Giisa kadto ni Moses tungod kay ang Dios nagpakita og usa ka dakong dili lang kay tilimadon, iyang gipakita ang iyang dakong gahom sa iyang katawhang Israel. Ang iyang katawhan iya kining gipakitaan og gahom pagpamatuod nga siya mao gayud ang Dios nga labaw sa tanan nga kinahanglan atong yukbuan o ludhan. Ngano man kung atong balik lang taon ang maong hitabo, ang background og nganong nahitabo kadto nga gipabuhat og larawan o ribulto sa bitin nga tumbaga si Moses sa Dios, no, kung atong balikan alang sa mga nakalimot ba o alang pud sa paglabas sa maong hitabo. Sa Números Kapitulo 21, naaman niya mabasa, kadtong giisa ni Moses ang bitin o ribulto, no, nga tumbaga. Números Kapitulo 21, versikulo 4 hangtod sa 9, no? I-take note mga tinahod nga tigpaminaw. Números 21, tudling 4 hangtod sa 9. Siguro ato ning basahon. Okay. Matud pa? Gikan sa bukid sa Hor, na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao nga gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moses. Nagkanayon sila nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhining kamingawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malalah ug gipamaak ang mga tao. Og daghang mga tao sa Israel ang
namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moses ug miingon, Moses, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo Moses sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nag-ampo si Moses alang sa mga tao o giingnan si Moses sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga. Og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Og ang hipaakag bitin nga makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moses og ribulto nga bitin nga tumbaga og gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Og kon ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Mga igsuon, mao kadto no? Ang gibasa na to nga sitas, mga sitas sa kapitulo 21 sa Números, kapitulo 4 hangtod sa 9. Gihulagway kini bang pagka dugay kaayo mutuo ang tao? Ingnon ta lang pagka walay pagtuo, di po siguro matawag og way pagtuo kaya ni tuo ra man gyud ni sila, pero ilang gipakita ba ang ilang kakulang sa pagtuo o gani ang maong hitabo maparihas raman pud sa atong panahon karon. Kay kita karon bisan taliwala nga kining gahom sa Ginoo na sangyaw gyud sa tibuok kalibutan, kay kining Biblia na apod-apod naman ni unya napamatud-an diha sa kasaysayan, church history, kasaysayan sa kaluwasan nga ang Dios nagpakita gayud og kanang mga timailhan nga siya anaa gayud bisan manggali scientifically, no? Bisag di sa nato na puntingon kanang espiritual gyud kaayo nga pagpadayag, no? Scientifically lang, no? Muingon ta nga kuyawan ning Dios kining kalibutan nga iyang gihimo, kining adlaw, bulan, kabituunan, dako naman ning katingalahan, no? Unya nakasigurado man ta nga siya gayud ang gagama gahimo niini, kay dili man ni mahimo sa tao, dili man ni mahimo ang bisan kinsa gawas kaniya. Ang adlaw nga iyang gibuhat, pagkadakong milagro ni ana matud pa sa mga siyentipiko nga kanhi, dili mo tuo og Dios, pero sa kadugay nilang pagtuon sa siyensya, niabot naman na Hinuon ng panahon nga nausab ang ilang panglantaw nga kanhi dili sila motuo og Dios, pero nituo naman. Kay malisod, no, daghang kay mga pangutana manggod nga dili naman nila matubag. Na ay mga teorya, na ay mga pangagpas, pangutana tubag, pero musangko man gyud sa pangutanang dili na nila matubag. Nga imposible kaayo nga ang usa ka butang mutungha rag iya nga walay
hinungdan o walay cause. Mahimo lang sa kabutang niya, way gabuhat. Impossible. Ang hanay kuno, ang hanay, napuno sa hanay kuno ning kalibutan, ang mga planeta wa magbangga kay ana ay kaugalingong orbit, tuyukanan. Mahimo kaha na. Mukalit lang naghanay nga walay gahanay. Diha sa imong sala, maayo kaayo pagka-fix no diha sa imong balay. Mahitabo ka nga na-fix o maayo kaayo pagkahanay ang imong panimay kung wala ka na nimo gihanay. Ikaw mo'y gahanay, maong adunay hanay diha sa imong panimay. Ang mga lamisa, lingkuranan, maayo kay pagkabutang. Unya, limpyo tungod kay nang limpyo ka. Dili mahitabo ang maong hanay kung wala nimo kana gihanay. Ikaw tao. Pero kining hanay sa universo, mahimo ka na kanimo sa tao? Dili. Naagayod ang gahimuana. O kinsa siya, nagkahiusa man ta, kitang matuhuon, nagkahiusa tas pagtawag kaniya og Dios. Pagkamao nga labing gamahanan. Ang adlaw nga iyang gihimo matud pa sa pipila ka mga siyentipiko nga nituo na og kining Dios, pero ang uban wa paghapon. Naghulagway paghapon sa kakulang sa pagtuo. Sama atong gibasa nato sa Numeros 21, 4 hangtod sa 9 nga taliwala sa mga milagro gipakita sa Dios. Bagulbo lang gihapon sila ni Moses. Di ba? Unsa man tong mga milagrong gipakita sa Dios nila? Katong paghigawas nila sa Ehipto kay kining atong gibasa nga Numeros God, mao naman ay katong paghigawas nila sa Ehipto, katong ilang liberation gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon nga nagulipon kanila. Nya unsa man to, di ba, na may salida ganyan na, the Ten Commandments? Unsa man to mga dagkong milagrong gipakita sa Dios kanila. Pero nagpakita paghapon sa ilang kakulang sa pagtuo. Bagulbol gihapon sila sa Dios. Bagulbol gihapon sila ni Moses. Mausab karon. Doon na gihapoy mga siyentipiko nga dili gihapon mo tuo, pero nabahin na noon sila. Kinaan naman po yung mga siyentipiko nga nagtuo na gyud og Dios. Matod pa sa pipila ka mga siyentipiko, tanawa ra gud ng adlaw, pagkalisod na tugkaron. Kay nag-usa man sila nga kung naagani kunong nakunoy kanabang hayag, dunay unsa ni danag sa kahayag, kung dunay kahayag, duna kuno nay sunog. Unsa ibut pasabot ana, kung dunay kahayag o siga sa kahayag o kalayo ba, duna gyud nay sunog. Unsa may ibut pasabot na to sunog, dunay gasiga. O pananglit diya sa kabukiran, dunay nakita na tong sa man tong hayag mo kay sunog. Doon na siguro ga haling. Sunog. Kanang bumbilya, for example, o fluorescent lamp. Naman ay sunog na. Basig mo ingon mo, sa may sunog na biritas, no? Matod pa sa mantigo na sa makahibalo na, eksperto. Kanang bumbilya, for example, na aman ay, kung ako malimot, filament, mo kanang combustible material, nga masunog, nga bahin, diha, mao nang musika. Mao na inig ka-ut-ut sa maong combustible material, mahurot, maut-ut, mapunder, di ba? Kanang bumbilya. Naanay combustible material nga mao nay masunog
mo nang mukos, mo patungha og kahayag. Pero mahurot na gina mapupos na gali ng combustible o masunog nga bahin, mawala ang iyang kahayag. Kanang magsugnod ka, maglungag ka, kanang kahoy nga imong gisugnod, mo man ay combustible material, masunog nga bahin mo nang muhayag. Pero inig kaot-ot maabon na, mawala na ang iyang siga, kahayag. Mo na nga kung naagali kahayag, dunay siga, kahayag, dunay sunog. Di ba? Ano yung pangutana? Kinang adlaw, hayaga magkay sa tanan, dili man mawala. Unsa man kadako nga bahin, unsa man na siya kadako nga di man siya maut-ut, maura man gihapon ang iyang kahayag, wa man gay makibrahi nga kadugay naman iyang hayag. Muhinay na onda na. Pero sige ra man gihapon. Hapit maliki manggali atong agtang diha bisag layo ra kay siya. Diha maglakaw ta des daan kung muhayag ni siya mayo. Pagka na kong milagro ang sunog sa adlaw, ngano wala man na maut-ut, sige ra man gahayag. Init pa kays nga tanan. Mo bitaw ni Anto, dunay gaisip sa adlaw nga mao man siguro na Dios. Mao man siguro na Dios. Mo nang gihimo nilang Diyos ang adlaw. Pero di man na mao. Kay ang Dios mao kadtong gabuhat sa adlaw. Ang Dios mao kadtong gabuhat sa adlaw. Dili ka ng adlaw. Na masipyat. O bitaw nga kita mga Katoliko kitudluan tas to mga pare nga kanang atong ribulto dili na maoy Dios. Di na maoy Dios. Ang Dios siya. Sama ato kinitong gibasa ba, no? Mga tinahod nga tigpaminaw sa Numeros 21:4 hangtod sa 9. Dili man daw ta ng paghimog ribulto kay ang Dios God mo'y gasugo ni Moses. Paghimog ribulto sa bitin. Bitin nga tumbaga. Di ba? Kaklaro kayo ato? Ang Dios kadtong gasugo ni Moses. Ang Dios, balikon ko, ang Dios kadtong gasugo ni Moses paghimog ribulto. Di man ni ha? Ang Dios pagyud mo'y gapahimo. Ano mo na, wa man sayop na itong mga pari nga dili daw ta na paghimog ribulto. Pero asa masayop ang tao kung ang maong butang mao na himuong Dios. O bitaw kanang adlaw nga dunay nag-isip nila sa una nga kanang adlaw mo na Dios. San God, di ba? Mao nang di ginamaw. Mahimong Dios ang usa ka butang kung himuong Dios kay dili man na Dios. No? Alam mo mingong kag tarak-tarak kay dili tinuod trak, duaan lang. Doktor kay di tinuod doktor. Di ba? Kanang Dios pod nagtuo ka nga Dios na unya di tinuod mo na Dios. Sa ato pa kung ang ribulto dili nimo isipon nga Dios, dili na Dios. Mao na, di ba? O niya kay kanang adlaw gihimo mang Dios. Sa una di ba kanang Sun God? Di ba? O nang dili mao. Ang Dios kadtong gahimo sa adlaw. Og moadto punta sa Numeros 21:4-9, ang Dios kadtong gasugo ni Moses sa paghimog ribultos bitin. Dili kay katong bitin nga ribulto mo Dios. Klarohan na ita ana. Pero unsa may nahitabo atong ribultos bitin kay nagmilagro man, no? Sa magudan ng adlaw nagmilagro. Nganong milagro man kay nganong di mawaa ang iyang kahayag. Sunog man kana. Ang sunog mapalong man yun na. Bisan pag way bumbiro. Di ba? Kay inig kahurot anang masunog nga bahin, mawala man yun ang kahayag. Bisan pag way bumbiro. Di ba? Pero kanang kahayag siga sunog sa adlaw nganong dili man na mawala. Sige ra man gyud gihapon. Milagro. Diyos ang tubag ana. Di ba? Oo. Unang, amo man siguro na Diyos. Dili lagi mao.
Oh, katupong bitin nga tumbaga, nagmilagro man po to, pero dili katong bitin nga tumbaga mo gamilagro ha, kay wa man ni gahom, ha? Di mo na mulihok, ha? Ang gamilagro ang Dios. Gigamit lang instrumento katong bitin, larawan o ribultos bitin, no? Di ba? Ngano ba? Kay ngano man tong gihimo man to ni Moses? Kay mao lagi sa ilang pagbagulbol. Nasuko po ng Diyos, gipakita sa Diyos nga masuko usab siya, kay hustisya man po siya. Di ba? Iyang gipakita nga nasuko po siya. Nganong sige mo magbagulbol nga, gipakitaan na mo na kog milagro, katingalahan, sige manghapon mo bagulbol. Be, suwayan mo na ko, be. Tistingan mo na ko, unsa inyong reaksyon kung padadaan mo na kog bitin aron pamaakon mo. Mura ba gisilutan sila? Silot mo to nila. Tungod kay pagka kulang gi sila pagtuo gihapon. Muna sa atong panahon ron, moron po na gihapon, mao nang daghang mga katalagman kay nagpakita man gihapon tas kakulang sa pagtuo, di ba? Kanang gana to, kanang mubuhat galit sala, nagpakita man na sa kakulang sa pagtuo, di ba? Kay wa man ta mosalig niya. Kaya kung nisalig pa ta sa Diyos, di ta magbuhat og sala. Di ba? Simple raman na. Katikismo. Simplor. Okay. Simple nga katikismo. Mubuhat gani tag sala, bot pasabot, nagkulang ang atong pagtuo. Kaya kung sakto pa, tibuok pa ang atong pagtuo, mahadlok man kita mahimog sala. Kaya mahadlok man ta nga ang Diyos mahilayo na to. Di ba? Dili kahadlokan ng Diyos. Nabitaw to'y pangutana nga, kinahanglan mahadlok to sa Dios. Niingon tong pare nga nitambong ko sa iyang misa, iyang humili, naghumili siya. Ingon siya nga kahadloki ang Dios, pero iyang gi-explain on sa ibot pasabot ana kay kung mayon kag ano mahadlok man ta sa Dios nga maayo man kana siya. So man siya monster kay kahadlokan. Ingon ang pare ra po'y nagtubag, no? Aron dili masaypan ba. Ang Dios dili monster. Maayo ang Dios. Asa man ta nganong mahadlok man ta niya? Mahadlok ta niya kung mubiya siya nato. Kay kung mubiya siya nato, wag yun, di yun magkarimaw atong kinabuhi. Mahadlok ta kung mubiya siya sa atong kinabuhi. Kano sa amin siya mubiya sa atong kinabuhi kung maglunang ta sa mga dagko kayong kasalanan. Munang mahadlok ta na. Muna, kay aron dili siya mubiya, kinahanglan magbuhat ag matarong. Atong tumano ng iyang kabubuton. Inya kay kulang lagi sa pagtuo. Motong gipakita po sa Diyos nga mosilot sab siya. Gipadalan silag mga bitin. Nga tumbaga gipamaak sila ug unsa may ilang gihimo. Dapat unta mo diretso sila sa Ginoo og hangyo, pangayog pasaylo, no di ba? Pero ila man giagi ni Moses. Gihimo man nilang tigpataliwala si Moses, di ba? Basahan ra gud ninyo nag-ayo balik-balik. Pagtulunan manggali ning Katoliko dili man ni pagtulunan og protestante. Mga protestante nga pagtulunan ditsuhanay ra mas Ginoo, ditsuhanay ra mas sa Dios. Pero dili Katoliko man kay ning pagtulunan na, no? Numeros 21:4-9. Nga si Moses mo'y nga bugar. Di ba? Mo man ni pagtulon ang Katoliko nga kung maulaw ta mo diretso sa Ginoo, himuon na tong tigpagtaliwala ning mga paparts niya kini mga amigo niya ba? Pres pagwala nang maulaw ta mo dol sa mayor, mga yung trabaho kay wata ilhi, mangita tag amigo nato nga higalas mayor. Di ba? Si Moses mo'y nangabugar. Kung protestante pa og hunahuna ni si Moses, pag-ingon nila, paghangyo nila ni Moses nga mangabugar siya, nga magampo kuno sa Ginoo nga wag tangon ang bitin ba kay kung dili magundang og pamaak ang bitin mahurot sila kamatay, di ba? Moses magampo sa Ginoo. Kay kung ato ning i-paraphrase to make a point, no? To make it beauty. Mapaanindot na to ang paghulagway sa explanation. Moses, mauwaw man mis Ginoo mo diretso og pangayog pasaylo, umuhangyo niya kay nakasala man mi. Bi ikaw,
ikaw mo'y mag-ampo niya. Kay mas dunggon ka, kay buutan man ka. Wa man ka mo supak niya. Nagmatinumanon man ka niya. Wa man ka magbagulbol. O sige, ikaw pag-ampo niya nga wag tangon ni mga bitin. Na kung isip protestante pas Moses, muingon unta siya. Noon sa mo diha, kamo mo'y nakasalaw niya, ako mo'y inyong paampuon ninyo. Unsa ko? Unsa man mo? Kamo mo'y nakasala, diretso mo niya. Ayaw ko, kay dili man ako. Di ba? O kung isip, huna-huna, protestante pa si Kwan, si Moses, maunta na yang itubag, oy, ay ko ninyo gasul-hasula, oy. Makasukan ko niya. Kay og ako mong tuhuan nga musugot ko sa inyong gipangayo nga magampo ko alang ninyo, mupataliwala ko ninyo, siguro gyud ko nga ang Dios musuko nako. Ingnon gyud ko sa Dios nga, oy Moses pag-undang diha oy. O sila mo'y nakasala, sila mo'y magampo diri nako. Pero mao ba na hitabo? Dili oy. Si Moses nangabugar gyud, gitabangan gyud niya mga tao, nagampo gyud siya sa Ginoo. Unya, unsa may tubag sa Ginoo? Ingon bang Ginoo, oy Moses, sayop ka, pag-undang diha, sila may nakasala, di sila mo'y maghangyo diri nako, magampo. Wala oy, dili na mo'y tubag sa Dios. Gidawat ni agree, ni uyon ang Dios sa pagpataliwala ni Moses. Ni uyon ang Dios ngano man kay sa may giingon, no? Sa may giingon sa Diyos, no? Sa giingon sa Diyos? Giingon diri, busa nagampo si Moses alang sa mga tao. Sa to pa, nagpataliwala si Moses. So di dautan nga kini mga balaang tao mo pataliwala. Kaya nagpataliwala man si Moses. Kaya kung isip protestante pa si Moses, moingon ta siya, huy, pag-undang mo diha, kamoy nakasala, ditso mo niya, ayaw giagi na ko. No, sama mo, pagkahiyahay biya ninyo. Busa nagampo si Moses alang sa mga tao. Dayon, unsa may nahitabo? Nisupak ba ang Dios sa pagpataliwala ni Moses? Wala oy. Wala ni supak ang Diyos sa pagpataliwala ni Moses. Kay matod pa giingon diri, o giingnan si Moses sa Ginoo, sa Dios. Moses, paghimog ribulto nga tumbaga og ibutang kini sipiat ko wala ko giapil og unsang ribulto ha. Paghimog bitin nga tumbaga o ribulto nga bitin ba? Paghimog bitin nga ribulto. Ako gyud ning klarohon ning ribulto ha. Kay ribulto man yun sa kung saog balibalin Di ba? No, to make a point ba? No, ako lang gi-paraphrase. Tingali mo ingon mo asa may pulong ribulto diha biritas, imo man nang gidugangan ang implication na. Kaya lang dili ni ribulto, alag mulihok ni. Di ba? Nga tumbaga god. Iyang gigama, di ribulto, di ba? Paghimog bitin nga tumbaga. Nya kay apil man ang masabot. Masabot man ang ribulto man na hinumdom ng Coritus Plaza akong giparaphrase ba yung ribulto. Nya sa may ribulto diha biritas. Masabot. Apil man ang masabot ni Nehemias 8:8 alang-alag dili na ribulto. Sa to pa kung di na ribulto mulihok na. Tumbaga god. Mo ni magpataka lang ba og komentaryo ba, no? Hangtod murag mawala na nuntas pangisip ba, mahing pangisip. Kay tungod lang kay dili mabasa ng litra por litra ng pulong ribulto diha. So dili na siya ribulto. Di mo na mo. Ang imong pagsabot, mo tultol di mo nga ribulto na, no? Kay di mo na mulihok, tumbaga go na. Ang tumbaga gipurma og bitin, so pag gikulit o gicarve niya nga may surag bitin. O kinulit. Diba? Paghimog bitin nga tumbaga. Paghimog bitin o ribulto nga bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon
og ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. So naklaro nga wala supaka sa Dios ang pagpataliwala ni Moses. Kay kung gisupak pa niya, moingon unta siya, oy pag undang niya Moses, sila mo'y nakasala nako, sila may muduol rin ako. Ayaw, dili ikaw mo'y maghangyo-hangyo. Di ba? Oh. Nisugot. Oh, ni Oyon. Oh, ni Oyon ang Dios sa pagpataliwala ni Moses. Kaya naman kay iyang gitumanan pero giribais lang sa Dios ang gihangyo, no? Kay ang gihangyo sa mga tao igo ra wadon tong mga bitin para mawala na tong pagpamaak nila kay kung dito magundang mahurot sila kamatay, di ba? Oh. Giribais lang sa Dios. No? Mas grabe pa hinoon. Ang iyang pagribais mas dako pa. Ano man? Kay og igo ra niya wadon tong bitin, murag dili kayo kuan ba, no? Murag dili kayo bugat, no? Ang milagro, no? Igo ra man wadon. Gingon dito, gipahimo siya bitin nga tumbaga, ribultos bitin, ibutang kunustukon. Nya kinsa tong mo tan-aw, mututok katong napaakag bitin, igo ra mututok atong kuan, ribultos bitin, dili mamatay, maayo hinoon sa tupa katong rabies o sa to diha ang lala dito, dili magsilbi. Milagro. Kaya di mas sila mamatay. Ikaw kuno, papaako og bitin diha be. Then ayaw patandok. Sige, suwe. Giliw ay tandok-tandok dire. Diyos God. Paghimog bitin nga tumbaga Moses, ribultos bitin. Ug ibutang nigtukon kinsa tong napaakan, maayo. So ato pa gidawat. Gidawat sa Dios ang gihangyo sa mga tao, pero giribais lang. Gipahimog bitin o ribultos bitin then kinsa tumututok dili mamatay. Di ba? Di ba? Dili mamatay. So mauna nga ang Dios misugot, midawat, uni-uyon sa pagpataliwala ni Moses og sa iyang pagpataliwala gidungog yun sa Dios. Sa to pa wa gyud mosupak ang Dios sa pagpataliwala ni Moses. Pagtulon ng Katoliko. Kay pagtulon ang Protestante, ditsuhanan ra mas Ginoo. Di ba? Ditsuhanan is Ginoo. Diya mo sila masangit anang 1 Timoteo 2:5 nga usa ra tig pataliwala. Pero nasipyat lang siguro sa pagsabot. Kanaagong sa Biblia maghiskot galig bugtong tig pataliwala. Ayaw sabta nga kanang pagkabugtong pagpataliwala ni Kristo, wala na yung mga instrumento. No? Kanang pagkabugtong tig pataliwala gud ni Kristo sa iyan ng pagka-mediator sa New Covenant. Usa ra may mediator sa New Covenant, si Jesus Christ raman. Pero giunsa man ni Kristo pagpataliwala. Siya ra bagod ang nagbuhat og kaayuhan para sa tanan. Iyang gipatampo ang mga apostol na Juan 20, 21 hangtod sa 23. Juan 20 ba to? Juan 20? 19 hangtod 23? Katong giingnan ni Kristo ang mga apostoles, maingon nga ako gipadala sa amahan, unsa man ang pinadala sa amahan, tigpataliwala, di ba? Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Sa ato pa, ang mga apostoles gihimo po niyang mga tigpataliwala. Nga naman, kay kining mga apostoles mubuhat man sa iyang ubang mga gimbuhaton para sa pagsangyaw, pagpataliwala man na. Di ba? Sa ato pa, kung atong sabton, si Kristo ra mo'y tigpataliwala, tali sa Dios ug sa katawhan. Pero, ang mga apostol, pwede sila magkapataliwala sa uban ngadto ni Kristo. Man ni mga santos. Di ba? Pras ko diya sa gipadayag 5:8 nga ang mga santos dito sa langit gihulagway diha nga nitabang og hatod sa ato mga pag-ampo ngadto ni Kristo katong kordero ba? Ang mga pag-ampo kuno sa katawhan sa Dios gihatod nila, gitunol nila ngadto ni Kristo kanang nating karnero ba na ang simbolong gigamit diha? Si Kristo man na. So ang mga santos mo pataliwala sila tali sa uban ngadto ni Kristo.
Pero si Kristo ra gyud tigpataliwala sa katawhan og sa Dios. Pero kining paingon ni Kristo, gihimo niyang instrumento mga santos. Una, mga apostol, di ba? Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Di ba? Unya, kana pong pagpataliwala sa mga santos, spiritually, dili man na lain. Dili man na nato bulagon sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay remember, unsay giingon ni Pablo, ang simbahan ng iglesia, gikumpuni og mga sakop, mga santos, meaning mga Kristiyano. Giisip ta nga usa ka lawas ni Kristo. There is only one mystical body of Christ, the church. So matag membro sa iglesia, sa simbahan, katawhan sa Dios, isipon na nga usa ka lawas ni Kristo. So kung unsay mahimo nga kaayuhan sa usa ka santos, dili na laino na to sa pagpataliwala ni Kristo, meaning nausa na diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, kay na-unite man ta ni Kristo. Gawas kung magsangpit-sangpit kag mga tao diha o nga wala madugtong ni Kristo, kana lain na nga pagpataliwala. Pananglit, hatag ko ninyo example. Ang akong pangayoag tabang, no, usa ka politiko ba nga dili mo tuog Dios. Oh. Naay politiko nga murag naghangad kaniya nga murag siya na Dios. Oh. Oh, mangayo kag tabang tanan sa imong kinahanglan, mangayo kag tabang niya si ikag sangpit-sangpit niya kung maglisod ka. Aka na pagbato na naglaing pagpataliwala. Kay kanang politikuha wala man na madugtong ni Kristo, dili man na mausa ni Kristo. Pero kini mga santos sangpit-sangpit sa ilang intercession, Mama Mary, iampo kami, pray for us. Oh. Sama ra nga si Kristo pud atong gisangpit ana kay nausama na sila ni Kristo. They are member of the one body of Christ. Di man niya, one body of Christ. Ang mga santos nga tuwas langit na usana sila diha sa usa ka lawas ni Kristo nga mistiko nga maong simbahan. Kaling triumphant lang to sila kadto mas langit. Oh. O dili na kontradiksyon. Inumdum ko sa debate ni Father Mitchell Pacwa usa ka pare. Dili tong Mitchell nga atong amigo sa Adventist. Mitchell nga Katoliko. Pare. Katong debate nila ni katong sa protestante ninduta kay tanaw no paminawon. Maayo kay pagka-explain sa pare ng kana bang intercession of saints nga dili na contradiction. Kay whatever mahimo sa mga santos nga tabang, no? Nausama na sa ni Kristo. So kay nausa ni Kristo dili na contradiction, gawas og sangpit-sangpit kag mga tao diha nga wala madugtong ni Kristo. Kana pagbato na lang laing pagpataliwala. Pero kung atong sangpiton, oh, kadtong mga tao nga naduol ni Kristo, nahiusa ni Kristo, dili na kontradiksyon. Kung sayo po nang pataliwala ng balaan, di gibadlong unta sa Diyos si Moses sa dihang ipataliwala sa mga tao. Di ba? Oh. Yeah. Leksyon pag yun, ang Diyos may gipahimog ribulto. Di ba? Di ba? Oh. Pero, ako lang nang idritso ha, kay maapik nyo ko sa oras, pila na lang kami minutos. Kinilang ribulto god sa bitin nga tumbaga, nahitabo lang ani kay gipaguba ra po ni sa Diyos nga naman, sa dihang ilan ang gipaka Diyos. Basahar ko ninyo diya sa 2 Hari 18:4, mao ba na? Okay, tama, no, sakto. Ikaduhang hari, kapitulo 18, versikulo 4. Mao ni ang ligon kaayong pagtapos ba sa pagkumpleto ba pagsabot nga ang Dios dili supak sa paghimog ribulto. Asa masupak ang Dios? Asa masuko ang Dios? Kung maghimo tag ribulto, then himo ang Dios. Di ba? Hindi siya masuko. Kaya dili mo na Diyos ng ribulto. Oh. Kaysa may gapahimo sa ribulto sa bitin, ang Diyos. Di ba? Saktong Katoliko, dili daw ta na paghimog ribulto. Sa sakto nga tumong, sa sakto nga gamit. Pero kung himo ang Diyos, suko ang Diyos na. Oh. Kay sa katong ingon niya ni Moses paghimog
kuan bitin o ribultos bitin. Kinsa tumutan nawa ni katong napaakan dili maunsa di matay sa tupa. Instrumento lang tong larawan. Ang Dios mo'y gamilagro, dili kay katong ribultos bitin. Pero ang mga tao tungod sa milagro kay ilan naman ang bitin naman nga tumbaga ang ribulto na mahimuon nilang Dios naa sa 2:18:4 no masabot. Sa dihang gipaka Dios na sa mga tao ang ribulto sa bitin, suko ang Dios mo tong gipaguba. Unsa may leksyon? Ang leksyon mao nga saktong Katoliko ngano man dili dawtan na paghimog ribulto. Asa may nakapadautan? Unsa man ang nakapadautan? Kung himuong Dios na ng ribulto. Klaro man ang sa balaod. Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 hangtod sa 5. Klaro man na kanang unsay but pasabot sa Dios kung magdili sa ribulto. Kung ipaka Dios kay naa sa bersikulo 3 giingon na giklaro diha before anang pagdili og ribulto. Di ba ningon ang Dios sa bersikulo 3 Exodo 20? No? Exodo 20 bersikulo 3. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa bersikulo 4 mao na dayon to gidili ang ribulto. Dayon dili ka muyukbo. So sumadahon ng tulo ka bersikulo. Kung sumadahon ng tulo ka bersikulo, mao ni ang kumpleto nga pagsabot nga di gyud ta magkalanrakas, no? Di ta masipyat. Kung maghimo tag ribulto, himuon na tong Dios, yukbuan na to ingon nga Dios mo na gipasabot diha sa balaod. Nga masuko ang Dios. Dili kay tungod lang kay gahimo sayop na. Di mo na mao kinahanglan puisitas nga nagpahimo ang Dios og ribulto. O man at kabantay mo nga unsay ambot og gituyo ba pod og lubag, no? I hope nga walang tuyo Kaya akong nabantayan kasagaran sa mga dili Katoliko ug mo atake sa ribulto, ila lang sumada ng duha ka bersikulo, kana lang 4 ug 5. Dili nila i-connect sa 3. Dili man na kay ma-out of context man ta na. No? Ang ilang basahon kanarang ayaw paghimog ribulto bisan unsa. Then ayaw pagyukbo. Kung kanarang duha ka bersikulo atamaan yung Katoliko. Siguro gyud ako mubiya gyud sa Katoliko og kanang Exodo 20 nga naghisgot og ribulto nga pagdili kana rang 4 og 5 wala nang 3 mubiya ko sa Katoliko kay klaro kay nakalapas ang Katoliko ana. Kanang 4 lang og 5 nga ayaw paghimo og ribulto bisan unsa hindi ka muyukbo. Igo kay Katoliko. Ano man kay daghan kay ribulto simbahan sige yukbo di ba? Pero unsa may gipasabot ana? Naas bersikulo 3. Pag ingon sa bersikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, den gadili din sa ribulto bisan unsa, din dili ka muyukbo. Ang buoti pasabot, supak ang Dios kung maghimo tag ribulto nga himuon natong Dios. Mao nay pagsumada. Dili kay 4 ug 5 lang, dili iapil ang 3 kay kung dili iapil ang 3, di gyud magkanimaw ang atong pagsabot. Mubiya gyud sa Katoliko. No, di ba? Ako mo nahitabo na ko sa una, biya man ta ko sa Katoliko kay nadala ko ng interpretation nga nalubag. No, kanang paglubag po, di lang po ta mo pasakil nga gituyo kay posibleng nasipyat lang po. Ang uban po igo lang nakadungog, nya wa magtuon og ayo. Di na nasayop, wa gituyo, no? Sa moral philosophy dili man ka guilty no ana, kanang nasipyat lang ka kay nalimbungan ba ka, kay ang nagtudlo nimo dili mao, no? So, munang wa nimo tuyo so di pa kakasaan na, di ka guilty pero kung kay balo ka nga gilubag ng imong pagsabot delikado ka ana, kanang tuyoon jud nimo nang sayop. Una nga kanang basa-basahon sa Salmo 115 nga ilan nang pahid sa ato mga ribulto nga di ra bagyo na mao kay kanang mga ribulto go diha nga gidili diha sa Biblia kadto man ang mga Diyos sama ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Kadto bang mga ribulto nga gihimong Dios? Klaro man kay na litra por litra. Nasuko ang Dios sa ilang mga ribulto kay mao may himuon nilang Dios, ilang mang dugangan ng Dios. Pero kung himuon lang simbolo, himuon lang sa katekismo gitawag ni sacramental. Kung ang gamit nato sa mga ribulto sakramental lang, so mga sakramental, mga simbolo, mga balaang simbolo, dili na dawtahan. Mao man ay purpose nato magbutang tag mga ribulto diha sa atong simbahan, isip mga sakramental, mga simbolo.
simbolo sa presensya sa Dios. Ang konkreto kayo ana nga basihan kanang Exodo 25 tudling 17 hangtod 22 nga nagpahimo ang Dios og duha ka rebulto sa anghel kirubin. Gibutang sa katong gihimo nilang murag halaran katong kaban ba, Old Ark of the Covenant. Gibutang ibabaw sa masig ka kilid duha ka rebultos bitin. Then ingon ang Dios nga diri ko makig-istorya ninyo o makigtagbo ninyo taliwala sa duha ka rebultos kirubin ibabaw aning arka. Sa ato pa katong arka og larawan sa kirubin nagsimbolo sa presensya sa Dios. Symbol of the presence of God. Sa ato pa dili daotan ang rebulto kung himuon lang simbolo. Dili kay himong Dios ha, bawal na. Klaro kayong pagtuong katoliko na basahang katekismo. Kung ang rebulto himuong Dios bawal. Pero kung himuon lang simbolo, di na bawal. Okay, katong bitin nga tumbaga, rebultos bitin nga tumbaga, simbolo raman to sa pagmilagro sa Dios. Di ba? Katong sa Numeros 21, katong atong gibasa, nga nagmilagro ang Dios, gigamit tong rebultos bitin. Isip simbolo. Di ba? Simbolo. Sa Salmo 74, basahan ko ninyo na. Salmo 74, 1 hangtod sa 9, na diha, sa templo sa Dios, na ay mga simbolo, balaang simbolo. Oh. Mauna na mga rebultos kirubin kung atong ayuhog sumada ng tibok Biblia. Pero gipangguba lang kunos mga kaaway. Murag sa atong panahon po ron, kanang mga ayuhop nga mapasaylo kay wa tuyo kay na-deceive lang, limbungan lang siguro. Kanang atong mga sacred images ilang gipagguba. Di ba? Kay mo man kuno giingon sa Biblia, gubo na mga Diyos. Unya kay di mo na Diyos among rebulto, kay wa mo na namo himo ang Diyos. So ayaw nagguba. Kaya kung tanang rebulto, Diyos, di, apila ninyo nagguba ng monumento ni Rizal's Plaza, kanang rebulto niya. Kay Diyos, magkana. Muingon na po mo, wala man na ludhi ingon nga Diyos Veritas. So, okay na. O na, maulagi na. Nya kami nagluhod-luhod mis rebulto. Pagtahod raman na, binirisyon raman as gilarawanan, dili man, wa man mi magtuong nga kanang rebulto, maog yun ay Diyos. So, ay mo patakag. Silo alang ko ha, ko lang gitag-ag kinabuhi. Mga igsuon, nindot pa unta kayo kung ayuhon pag yun natog expound ang maong gihisgutan nato, no? Paghatag ninyo og katinawan, no? Dugang katinawan, pero saon ni atong oras mutapos man gyud, no? Unang atangin na po ninyo sunod Domingo pohon ang sumpay dugtong niini kana kung itugot sa Dios gihapon nga iya gihapon tang gamiton, no? Sa maong tulumanon. Okay, ang ato lang bali sumada ani sa atong segment karon sa tulumanon ang atong unang gikutlo nga bersikulo Juan 3:14 man to, no? Nga giingon, maingon nga giisa ni Moses ang bitin o katong rebultos bitin ba nga tumbaga sa kamingawan, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. So may gitumbok ana. Una, kadtog yung buhing Kristo nga giisa nga gipatay sa krus. Oh. Kanang atong mga Santo Kristo ron ang handumanan na. Di man daotan ang handumanan katugaling bala ang panihapon. Ingon man dos Kristo buhata kini alang sa paghandom kanako, di ba? Ang handumanan nato anang Juan 3:14 nga gisugo ta pag-isa
Kanang ato mga Santo Kristo. Mo nang natin mga Santo Kristo. Oh, pres na ako diri ron, oh. Oh, na diri akong gikwintas. Oh. Ano na, pero simbolo lang niya. Handumanan nga simbolo. Pero mahimo ning mananambal nako kung akong tumanon ang iyang mensahe ani. Kay simbolo ra man no? So kini ato mga simbolo nga krusipiho unsa diha mga simbolo ra ni siya. Nga ang mensahe ani ang pagtuman sa mensahe sa krus. Aron ta mamaluwas. Dili kay kung naa ka aning simbolo ha, luwas ka kung bisag di ka magbuhat og mayo. Di mo na mao. Dili man bawal ang simbolo. Ang simbolo makatabang lang nagpahinumdom na to. Di ba? Muana ka ng mga daghang kayong mga dili mayo yung nahitabo. Hasta po di mo nahuna, dili po mayo. Pero kita ni mo krusipiho, makadumdum din tas kamatayon ni Kristo. Ito pa, murag kaunahon na putag mayo. Wa na ko igong panahon, no? Mga tinahon nga tigpaminaw. Okay, sang lidwa naman tayo kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Sibero Caermari, uban sa mga kaparian. By the way, ayaw po mo kalimot ya ituod nga karong alas 8 gabi padayon mo pagpaminaw pod sa tulumanon sa atong grupo gyud sa Catholic Faith Defenders alas 8 gabi ang lanog sa kamatuoran. Okay, uban sa atong mga higala diri sa technical side sila ni Danny Luod, isa bang Danny og Expedito Ilumba. Okay, ako moingon hangtod sunod Domingo pohon sa mang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Spray! Mag-spray, spray! Pag-perfume adlaw-adlaw! Pag-perfume aron humot! Ang atong gisunog may puti! Ug murag humot, perfume na! Nakurat mo? Oo! Tide! Karon tunay daw ni perfume collection. Murag na ka-perfume everyday. SRP, 6 pesos lang. Tara na sa kanto, sabay-sabay, sari-sari tinapay naghihintay. Algisal at slice bread, nakakalokong pandikoko, pastry, kahit ano, mapapapapapapulit sa Julie's Bake Shop ng Pilipino. Julie's, delicious, goodness, Julie's, delicious. Usa ko ka-working nanay sa kadaghan akong responsibilidad na ningkamot ko nga di magluya akong ginasiguro sa akong pagkaon, ehersisyo ug pagtumar og Panyawan Plus na dunay duwaw ug mangustin. Kamusad pag Panyawan Plus na. Mahalagang paalala, ang Panyawan Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa namuuri ng sakit. Usa ko ka-working nanay sa kadaghan akong responsibilidad na ningkamot ko nga di magluya akong ginasiguro sa akong pagkaon, ehersisyo ug pagtumar og Panyawan Plus na dunay duwaw ug mangustin. Kamusad pag Panyawan Plus na. Mahalagang paalala, ang Panyawan Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa namuuri ng sakit. Bagong Joy Joy 4 pa 9 pesos